Binagol, ma'am, sir. Init pa. Uy, sika! At tuon ko na. Ngawar mo. May mula baylay. Uy, mapalit ka? Ha? Kanang time sagang ha, magbukod sa kusumbo. Sige, take your time. Kaysa gabal kay ba, di na ako makita yung mga gwapa ba? Eh, unsa di bligya ni Madriagang? Binagol, sir. Puto binagol. Sayang imo ka gwapa ba, nandira ra ka. Kay sa tanan tindira ako nalabyan dre, kanang ikay nakapukaw sa kuwan ba, tensyon ba? Pag sure, dara iya, uy. Dito po. Tuhana, uy. Mapalit pa kahat ni pangit magpipurmahan. By the way, kanang usa di mga tipo nimo sa lalaki gang. Actually, Col, ang gusto dyan ako sa lalaki, na ay stable nga trabaho. Ay sakto. Nara ka sa tamang tao, nara sa tubangan nimo. Di man sa pagpainambog ano, pero kana tanan nakita nimo. Sugod pag-abot na ako diri, ako ana tanan. Kaning helmet, ibo na nga helmet ha. 4-5. Kaya kay nako suportahan imong weekly allowance. Kana lang stable na trabaho. Kaya kaya lang. Oh, bagong cellphone no. Kuha na ko na ganiya lang. Bago nang model. Sus bisa pagkatagan tikal pang online class ni mga cellphone or tablet. Gusto ka tablet? Easy. Kaya kaning motor, cash na ako na. Diretso gikuha cash. Bisa pagkaroon ni hatag na ako na sa imo. Basta kay mo angkas lang ka, baby. Pag sure ya, uy. Abi ni mo gwa ko'y kwartano kay julog sa kong porma. Pina-checkered na long na jacket o oversized na t-shirt. Kumpiyansaan ni mo sa kuha. Uy! Woo! O kwarta lang isgutan na ako anak tanan. Sana man taong ka. Ito ko nung angkol, uy. Ang halata sa itsura. Papalita ko ano imong puto binagol be. Pila man din na? Tag 40 na na, sir. 40. Sus kaya ra kayo na ako napakyawon. Ay! Atagi ko diag kan be kanang pulo ka buk kita imong hurot anan duha na unsa. Patilawa ko anong puto binagol be. Oh, sure, sir. Dagko man kaya na imong puto binagol. Dagko kay sir. Dagko yun. Kuhay ko be kanang duha lang sa. Sige, sir. Puti kamay makatilaw na jud kog puto binagolan eh. Ita, uy, asam gusto si Marjong ba? Gig na taga. Napay bag niya o, gibilin na diri ah. Puti kamay ng bataan eh. Atay, gutom na ba ko? Matimo sa siguro ko sa paborito na kong tindahan. Marjong! Oh my friend. Chik, my friend, dira. Anong saan naman ka? Galing na rin mo si pangita sa imo ah. Oh my friend ay pagbuan ko di ba kay nang diskarte ko diri. Diskarte nga. Gutom na kayo, dapat mag-diskarte tagkaong. My friend, pari may tawag sa kuha ba? Nung sabi ka? Sa di gibuhatan ng motor diri adjong. Ako lang kung gidala pre. Ako ang gipakuan sa sa kumot. Puti ka may bantog na din nawala niya akong helmet na ibo. Naramday ni diri ah. Kuhanin mo ako. Kuhanin. Gawa po di mo dong uy. Asa mang susihan ni be? Puti ka may. Ikaw dong ba? Sag-asar ka maglatagaw ba? Kablo bibiya kang dagan ba kay tagpangulik tahon na? Dala-dala bigyan niya ng cellphone. Ay bigyan ako na nawala ni ba? Nya kaning motor dun di ba yun niya tuwa dong. Sa kumpanya ra biya gid ni. Puti kami asa mang kwartaan ni? Ambi na be. Gawa. Ambi na be. Mas gawa ni mo uy mawala ni katapal na punta. Rimit obiyan to ni Stagia. Yasa naman ka. Tara na kay manguliktor pata. Oh. Wag mo sudan na sa itong mangulikta. Guniti mo yung cellphone nga itong i-deliver. Gawag ninyo eh. Sunod kayo Jong, di kayo patakag lakaw-lakaw Jong eh. Makasukan tas itong amo. Basta sa tawhana, uy. Kusog kay mga darit. Unya, uwi ikabuga.